Hi guys. Hi guys. Hi guys. Bago kami naman og kuan practice. Nabugto ang base. Mala si Kuan guys, bab guys, nabugto ang string. Okay, hello mga kaigsunan. Welcome sa among usab nga mga pasundayag alang sa among buluhaton ingon nga kini gipanguluhan og Leads to Life. So karon mga tume sa among kaigsunan nga mag-birthday. Invite mi karon unya padulong mi sa ilang balay. So nami karon sa gikan mi sa church. Unya ang among area is Bukid Manisia. So nagbiyahe mi padulong sa Ubos. Kauban namo ang mga worker sa church, musician, mga young people. So nasa sila sa likod. O pa niya akong kauban ang akong brother husband. So karon alas 4 pa man lang sa hapon. So kaya ang ilang handa is panihapon man. So inay na lang po mi og adto. Kaya na pa may adto. Abot nami sa dapit sa among atuan, maon yang ilang lugar. Nani siya sa ang tawag ani is Katonggan. So dinhiming lugar nga birthday. Buhay pa natin. Hi. Grabe ko ha din kabirit sa. Happy birthday Carl Faith. Duyog sa imong mga kaigsunan diri sa Philippines, diri sa Bohol, Anda Bohol. Kauban namo si Pastor Inday tapos ang mga musikyan sa church, ang Lead to Life band. Mo ni sila. Hi guys. Hi guys. Mao na sila ang mga musikyan. Bibo kayo sila tungod kay namo koy kaon munong bibo. Mo ni amo kaman si Lies, mo ni ang keyboardist. Tapos kana isa man mo na acoustic guitar. Tapos kana si Jan Biani drummer. Happy boy. Si kuan na si Jennifer Amper on the mix. Oy, what's up guys? Kani si Jan Biani Bahoista on the mix. Kaning duha mga kuan sila, mga tambouriners, dancer. Ang atong kaigsunan nga naghanda sa apo sa ilang birthday silang apo naghanda mo na nga nagtambay-tambay sa mesa balay ni Ati Loloy. Mo ni hide out na mo diri kung ano ni sa poblasyon Anda. Unya nagluto pa man sila, maglutulat ta kadiyot kay makakaon lagi ang matagusa, makapod-apod lagi ang matagusa. Makakaon lagi ang matagusa, makapod-apod lagi ang matagusa.
Gwen, ano ka doon, Beverly, Gwen? Ana, likod ni Harvey Box. Likod ni Harvey Box. Di! Ayaw. Sige, sige. Tapat diyan na, tapat diyan. Tapat, ay, tapat, sit down, Artie. Sit down, Artie, ah. Sit down. Ayaw kay gihon si Uwa. Harvey, dali tanaw. Hoy, kaluoy. Ayan ko po. Salamat siya. Ayan, ikan bukid. Salamat sa grasya, pikha. Kasi nga niya, Faith Caroline. Caroline Faith. Bakit? Faith Caroline. Ako Caroline na di. Caroline. Sweet. Caroline sila kay Kwanman. Sila sa Australia. Englishman. Di ba nga ako na Manangita na wala siya. padung na ba no sila pitpitan eh. Kita ko na niya pit-pit. Win. Uy, mga bata. Ilan ba na sila? Kinsa na birthday? Hello! Ilak niya. Ay, gibuta kayo sa dali mo na order na. Kaya mga hindi mo ka narabang order mo lang. Sige, sige. Kababa! Kababa mo ron. Gabing baraan, simbaho na mo mga Diyos, madan ka na mong ipasilunggan, madan ka na mong ipasalamatan sa badayon nga mga kahigayon na ninyong giagdihan, nga kami nagkahiusan na usab o Diyos arong sa pagtulong kanimo sa tanan Lord nga mga kadungganan sa iyong padayon, nga pagkamaayo o pagkamatingan-anon. Ilabi na Ginoong Diyos sa kinabuhi ni Bihong, sa iyong bana o sa iyong anak na sa Faith Caroline. Thank you, Father God, sa ilang paglipay, na ikaw nagapanalangin kanila. Salamat, Lord, nga kami usab nakaambit sa ilang padayon nga pagka matinit-ano silang mga kinabuhi. Busa, Ginoong Diyos, ako nagadeklara Ginoo sa mga bata sa kinabuhi ni Faith Caroline, hindi ika 1 year niya o Diyos. Lord, salamat nga ikaw badayon Ginoo nagasabon sa mga bata. Din ikaw badayon Lord ang nagahatag kaniya bisan pa sa mga lawas o ingon man Lord God magtubo gayud siya o Dios nga duol gayud diha sa imong presensya. Ikaw badayon Ginoo magapalangbo Ginoo sa mga bata Ginoo magagiya kaniya magaproteksyon laban sa tanan Father God nga kiniyang kinabuhi Ginoo anak kanina diha sa imong mga kamot Father God. Salamat Ginoo nga diha kanimo Lord aduna gyud assurance o God bisan na iyang future Ginoong Dios imo nagundihan ay ang tanan Father God. Lord, salamat nga ikaw padayon Ginoo mag-bless Ginoo sa mga bata Father God ang gift, ang talent ug ang tanan Lord imong ipahina sa iya Ginoo mahimo gayud siya mga blessing Lord God nga bata kung adunay gyud potential Ginoo nga magamit gayud sa imong ginoo. Thank you Father God ang itubot amahan ini ikaw 1 year niya o Dios padayon ka Ginoo ang magamatinod-anon sa ilang mga kinabuhi ug ikaw dili magapasagad bisan pa sa gituwa Lord ni Bihong alang sa mga bata ang mga salamat nga padayon mong nadungog ang iyang mga pag-ampo ang iyang mga tinguha ang iyang mga desire Father God sa salamat o Dios ang tanang mata nga panalangin ako nagadeklara mag-aabot gayud sa mga kinabuhi pabor sa tanang mga panahon sinigid siya ikaw Lord ulo gayud siya o Dios siyang magapanguna o ikaw padayon Ginoo magagiya sa mga bata Father God. Lord, I pray na ikaw sa Lord magabalos Ginoo bisan pa sa gihimo karon ni Bihong Lord God
nga kami nakaambit Ginoo nga pagkaon o Dios. Salamat Lord, expression ni Ginoo sa mga blessing Lord nga imong gi-entrust kanila. Salamat Lord nga pabiling-abli gayud ang iyang mga kamot Ginoo. Nga di lamang para silang kagaling God. Salamat o Dios nga ito nag-share kasing-kasing Ginoo. Bisan Father God sa pagpag-impart Ginoo as a channel blessing Lord God. Nga sa Ginoo sa Lord at ang ginikaw Father God. Nga ang tanan gayud Ginoo Dios nga nagtitingwa ni Ginoo. Salamat nga ikaw ay makadayon na Dios. Lord, ang usab kini nga gipasidunggan ang pagkakaayo ang usab Lord ang mga food ikaw magabalaan ni O Dios dili makakapin sa lawas ug ikaw magabless Lord sa mga kamot na nag-andam ug nagahago ni O Dios. Salamat Amahan nga bisan sa among pagahimon karon nga pagpartik ani nga food Lord padayon kang malipay mag-glorify ug mapasidunggan ug padayon Ginoo nga maitunol gayud ang tanan nga mga pagpasalamat kanimo Dios. Salamat nga kalipay mo Ginoo nga masud-ungan nimo nga ni kanamo ang adunay tinuod nga panaghigugmaay ug panaghiusa. When bless Lord kini nga panimalay Father God nga padayon gayud Ginoo naga-abli Ginoo alang Ginoo sa liusa Ginoo nga pagpanagtigom ni kagabi ug sa Lord ang tanan gayud nga kahigayunan among gigrab Ginoo alang gayud lang sa imong katunggalan ko sa itukod o Dios ni kagabion padayon kang lagituban Lord God. Salamat sa imong padayon nga pagpahiluna nini nga tanan among isalig kanimo. And thank you Father God bisan ka sa Spirit nga naani ning panimalay nga agay ning banal nga Espiritu. Dalaygon ka o Dios kanimo na maitugan ang tanan ang tanan pagpasalamat ug kaduganan pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Caroline. Happy birthday, happy birthday, Phil. And happy thank you, Cosmet. Siya mangita naman pagkalikuran sa gawas kaya ilan ang suda. Ayan. Nuno biha. Agoy! Kuya Landoy yan. Bata pa pa. Okay, salamat kayo sa Istigal Family nga nag-sponsor sa among pagkaon. Nakalibre mi sa among panihapon. Salamat kayo ingon man sa senior family nga nag-invite namo og na-enjoy jud namo ang among panihapon. Ug ang sa mga kaigsunan sad nga nag-effort, salamat kayo and ang tanan gayud nahimong successful kay naagyo naguban ang Dios tanan gyud mahimong enjoy. So amo ni siyang gigrab nga opportunity nga ang tanan nga nakakita ani nga video is padayon to glorify God ug I hope nga ang tanan mahimong mapanalanginan. God bless us all and thank you.